What's up, Super Fam? Super Migobay is in the house again. And for this vlog, John, I just want to share you about ganing tawo nga mubulag na to, kanang uyab na to nga may break na nato. Taas kay nas lag istorya. Unya, taas kay slag istorya nagpasalig nga muna kana siya kana mutuyok pa jud ba? Once gani ang bayi nga mag-explain kung what na sila gusto nimo, taas kay na sila kuan, taas kay na sila og sa ingon ani, taas kun sa pasol pa taas, daghan ka na sila diko-liko pa explain nga istorya, pero at the end of the story wala na jud sila gusto nimo, wala man na sa ingon nga wala na gugma, naara ng gugma, di ba? Once nga in love ka, so sa katawo, once nga in love ka, you are kuan ka na bang di man na ingon nga ma-inlove ka. Tugay yung parag ko ba, nalalato na bored lang ba? Nara nang inlove ana, once na bored lang, dili man na ipasangal nga nawala na imong gugma nya, inig na kay uyab dayog pro paramdam sa chat, diba? Diba? Oh, muna siya super fam nga kanang ganing makigbulag nato, no? Nya ilang istorya taas-taason palag explain, daghan pagpasangin nga unta ditso ram gud utay wa ra gyud ka gusto. Di kay patason pa ng istorya, pariko-rikoon pa nga ikaw putaw laki, assume pa jud ka nga magkaayos say pa mong duha, magkatarungay pa mo nya. At the end wala na gyud. Di ba? Pero iya man po na nga kuan, pero di lang gud unta ditso ano? Nang di ra gyud unta liko-likoon ditso lang gyud nga wa na gyud dili kay mo pala istorya kay sus. Ano pa manggong patason pa man ng istorya nga maura mong gunay rason? Diba kung wa na gyud nagkagusto nimo ng tawha, wa na gyud kay gusto ng tawhana, di wa na gyud na siya, mo na gyud na siya, dili kay magsige pagpatas-tas ng istorya nga maura mangyapoy padulngan, di ba? Oh. Kay sige, pulo patas ng istorya, kita puton dahil protect pulo paminaw, pamati po, patalinghog, di ba? So muna siya nga dapat tritso anay lang para okay ba, wa na mag-asyaw, wa na masakitan nga dughan. So stawo na. Kung gano'n man putaw ng mga laki, magduot man po mag-import bayapot, pero gano'n nga ano man putawon padulungan, no? Biyaan na tadayon niya. Inigkahuman, abdig pila ka adlaw, dahil puro paramdam. At the end of the story, wala na nagkagusto, dili kayo magpasipag pa. Kuan, kasi kuan, kay, manayang rason usay, mamayang ingon nga, si kuan, manggod sa ako manggong uyuan, wala manggod nagkagusto na yung mga uyab ta. What the hell? Yang uyuan mo nagkagusto nga uyab mo di iya kang gibulagan, wow bongga iba te. So wala siya kung wala kay gusto ditso ana lamang god dili kay magsipa kag mani ako ang mo eskwela pa ko mo nang magbulag ta mo ni siya kay akong agalon di mo gud gusto nga magkauyab-uyab ko ditso ana lang istorya di kay magsigdara pasangil baya jud ko ato ana laman ditso anay lang ba di ba para manay maglaom. Mura na siya super fam og ako i-share karon og mura siya kay medyo lit na kayo ko kay medyo na-apil man ko anang group chat ba nga istoryahanay god ya. So mura na to siya super fam, so para subscribe hit the notification bar, update ko kaming vlogs na ko kay daghan pa kong vlogs nga umalabot kay medyo ang amo ang lugar dere medyo ulaner jud kaayo, sige lang gaulan wa man tay laag kaayo. Stay tuned lang para naragid tayo upcoming laag. So, Marsa, thank you super fam and thank you.